tungod ni sa akong kabright. Ang akong payag, mauna ning higayuna, nga ako ni siyang mapaayo. Himuon ko ning mansyon, tungod sa akong mga diskarte. Nangutang kong daghan kay kwarta. Dito pa yun sa dato kayo, nga si Ernesto Smoka. Unya, sige siya paningil ako. Ingon siya nga, bayri na ang imong utang din ako. Oh, ano mo bayad mo ko? Nangutang gani ko kay wakoy kwarta, niya pabayro rin noon. Kining kwarta ha. Ako ning gituyo nga mong ngutang ko niya tungod aning akong payagron nga nakoy plano nga himuong mansyon. Nya! Nya! Mansyonon ko ni, pero sa dili pa mamansyon, ako sa ning inegosyo na ako'y daghang manok nire nga binuhi. Ako panampunan. Akong ibaligya. Mudaghan pa rin samot. Unya, kung magkita mi sa kuang giutangan, bahala na siya. Ako rin pinakabail mangutang og tao. Siniguro ba? Hindi ka maniguro nga ang kwarta ni Libo. Unya, naapay tag 1,500. 1,500 di ay. O, ala na mo. Balag mag-antos mo og paningil dress ko. Ang importante, daghan akong kwarta. Unya, mausap pa gining payaga. Bahala na sila.